Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Okay, mga tinahod nga tigpaminaw. Aniyan usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ni ining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon. Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Okay, ang atong pizza karon. Pizza 29 sa bulan sa Hulyo, tuig 2018. Okay, sa gihapon, kining ubos niyong alagad, no? Si Silbert Dondoyano Sr. Mao gyapoy makig-uban kaninyo uban sa atong mga kasama. Magahigala sa technical side si kasamang Danny Luod o gusab si kasamang Tax Ilumba. O sa gihapon ako, moingon kaninyong tanan. Ako nilang itanan, ha? Oh. Maayong adlaw sa Ginoo kanatong tanan. Okay, niining higayon na karon. Doon na tay tubagon o tagaan og katinawan nga kining katinawan mao ni ang gisentro sa atong tulumanon nga giuluhan kahayag, no? Ang katinawan sa atong pagtuo mao ni ang kahayag sa atong pagtuo. Pagtuong Katoliko atong iklaro kay daghan mang pagtuo ron, no? Okay, atong hisgutan karon og unsay kalainan aning daang kasabutan og bag-ong kasabutan. Kay sa akong nabantayan, kung ano ang tinuhuang Katoliko, espesipikamente kung atong lantawon ang theology sa Seventh-day Adventist. Kung atong himuong barahan, basihan ang ilang theology o pagsabot sa Biblia, makaingon gyud ta nga ang Katoliko wala magsubay sa Biblia. Makaingon ta. Kay actually, kining atong bangi sa pagtuo between Seventh-day Adventist, wala man ta magbangi sa pag-ingon nga mutuo batag Biblia. Kay both sides nagtuos Biblia, no? Ang Seventh-day Adventist nagtuos Biblia, ang Katoliko nagtuos Biblia. Pero asa man tagabangi diha sa pagsabot sa maong Biblia. Okay, atong timan-an pag-ayo. Pag-ingon gani nga daang kasabutan o bag-ong kasabutan, dili kita makaingon nga parehas ng duha, no? Oh, muingon ba ta nga ang daan o bag-ong kasabutan parehas? Dili. Kay kung
parihas ang daan og bag-ong kasabutan nganong magbag-o pa man kung parihas, di ba? Pananglit doon na kay kasabutan nga kana bang i-type gyud, isulat gyud. Ug unsa toy kasabutan na hipatik dito sa imong kasabutan nga imong gipirmahan mo na imong sundon. Kanatong mga Kristohanon gud karon, ang atong kasabutan Kristohanon. But pasabot nakabase ni Kristo ang atong kasabutan. Kay sa maong duha ka kasabutan lain-lain biya nig mediator. Dili biya parehas. Sa daang kasabutan ang mediator nga gitumbok si Moses, di ba? Unya sa bag-ong kasabutan ang gitumbok nga mediator usara bagong kasabutan si Jesus Christ. Sa ato pa, ang atong pagsabot sa sugo kinahanglan nakabase ni Jesus Christ, dili nakabase panahon ni Moses kay pananglit kanang paglapas sa sugo nga adlawng igpapahulay. Asa man nato ibasi ang pagsabot ana? Natural ang pagsabot sa daan nga ang mediator mao si Moses. Sa ilang pagsabot sa daang kasabutan sa pagbantay anang adlong igpapahulay kung malapas na ang consequence, ang silot dili biya pareha sa atong panahon ron. Ang silot biya sa daang kasabutan makalapas ka sa adlong igpapahulay, pahatay biya dayon. Insigida, no? Pero sa mga komentaryo nga akong nabasa inoon, mga espekulasyon nga kanang mga panahom, sa usa ka side sa espekulasyon, anthropomorphismo nga in reality gyud kuno ang Dios dili ingonana kay ang Dios maagkop, taas ang pasensya, di ba? Sa anthropomorphism o anthropomorphismo nga pagsabot sa Biblia kining pagbati sa tawo nga iyang ipahid sa Dios, nga mao ni gibati sa Dios. Ang lit ang tawo na siyo pagkasala, ang gi-express sa tawo ang iyang pagbati nga mo ni pagbati sa Dios. Di ba? Mo na nga naay interpretation, spekulasyon nga actually pagbati to sa tawo nga giingon nga iyan na sa Dios. Di ba? Mo na nga gihulagway nga patay din diretso. Unya sa lain pong espekulasyon, no, nagbasa man tag mga komentary sa Biblia, no. Importante ni mabasa tag mga Bible commentaries para ma-aware tag unsang klase-klase nga espekulasyon ba sa pagsabot aning Biblia. Kay kung maari gud ta sa mga nasulat sa mga apostol, wala biya sila detalyeng interpretation sa mga nakasulat sa Biblia, di ba? Muna nga mo-rely lang ta sa authority sa kung kinsa ang gitahasan ni Kristo o sa Dios o kinsa ni mga tawhana nga kinahanglan saligan nato when it comes to biblical interpretation, kanang gitawag og authoritative interpretation, kay bawal biya ng private interpretation, no? Sa 2 Pedro 1:20 gibawal lang kinaugalingong pagsabot o private interpretation. Dapat authoritative. Unsa to nang authoritative? Meaning kung kinsa ang gi-authorize, gipadala o gipandungan, gisugo sa Dios, gisugo ni Kristo dito tamo manalinghog. Ang authority kinahanglan nakabase sa authority, kay kung dili ganita makabase sa authority, bisan kinsa lang mo atong tuhuan, mao nang mabahin-bahin ta. O ni kay lain-lain mang tuhuan, no? Parehas ba sa atong Supreme Court ba kinahanglan authorized ta nga anaa dihang nagdumala mga justices with the Chief Justice, no? Sila authorized final authority when it comes to pangabalaod ato sa Pilipinas. Dili bisan kinsa, no? It's wrong to challenge kanang mga sakop lang o mga abogado lang nga dili membro sa Supreme Court nga mo challenge nga oy nasayop man ka, no? Sige sa man ka nga mo challenge sa authority, final authority nga maong Supreme Court, di ba? Mao man na ang atong kanabang kasamahan, no, sa pagsabot aning kinsay muhubad sa Biblia o mga pagtulunan sa Biblia. Kay dili biya tanan gipili ni Kristo, no? Una mga apostol. Nya mga apostol iya pong gisugo nga magpadala pod sila, meaning mo authorize pod sila. Dili biya bisan kinsa, no? Ang ilang pamaagi sa pag-authorize pagpandong sa kamot. O pagpandong sa kamot, no? Ordination o nya historically only the Catholic bishops, Roman Catholic bishops ang dunay direct
link o koneksyon nga ang ilang ordinasyon masumpay gyud maganid gyud pagbalik panahon sa mga apostol. Di modo ang authority na sa mga obispong Katoliko. So, mao bitaw nga kung ang mga teologong Katoliko dili magparehas og interpret sa Biblia, no, pananglit si Saint Thomas Aquinas o si Saint Augustine, no, kung doon na sila ibang sa interpretation, ang masunod dili ang ilang tagsa-tagsa ka espekulasyon, kundi ang magisterium, ang bishops in union with the Pope, successor of the office of Saint Peter, no, di ba? So ingon ana. So, nakahinumdum magugko sa mga debate god nga international nga ang paagi sa mga protestante sa pagguba kunuhay sa baruganan Katoliko ilang tagbo-tagbuo ng mga baruganan sa mga kining Catholic theologians nga sa personal nilang baruganan mahimong dili sila magparehas. Pero di aruan usa sila sa opisyal nga baruganan. Kaya when it comes to official god, hiniusa man na, di ba? Okay, so mao na bisan kami sa grupo sa Catholic Faith Defenders, personal speculation na mo mahimong magbangi mi. Pero usa mi sa official nga panudlo sa simbahan kay usa ra may official nga panudlo sa simbahan, di ba? So mao na mga tinahod nga tigpaminaw. So adto ta sa daan og bag-ong kasabutan. Now, unsa man ang pagsabot ni ining sugo, no? Now, atong timan-an biya kung maghiskot gali tag na pulo ka sugo, makaingon ta nga naa diha ang moral law o natural law. Nga we admit with the Seventh-day Adventists nga dili na mapapas. Meaning padayon na si Kristo wala man paguba sa balaod kundi is pagtuman. O di ba? Pero remember nga ang balaod gipadayag na sa duha ka covenant, daan og bag-o, dili biya parehas ang pagsabot ana. Muhatag ta og clue ninyo o kanang formula. Ang fulfillment sa Judaism katong ang mediator si Moses, ang fulfillment ana si Jesus Christ. Nga meaning ang panahon ni Moses katong daang kasabutan dili pa tumao. Ang tawag ni Pablo atong daang kasabutan siyado, landong. When we say landong, dili pa tumao. Kay di pa man to hingpit. Gipaabot ang hingpit nga pagsabot sa sugo. So kaming mga Katoliko, dili na sabton nga kami naglapas mi sa balaod. Nagsunod mi sa balaod pero sa pagsabot na sa bag-ong kasabutan, pinaagi na ni Kristo. Ingon na kay dili magud parehas ang covenant. No? Now, basahon na to ang Kolosas. Dirita manukad no sa maong bersikulo. Nga dili parehas ang pagsabot sa daang kasabutan og bag-o. Now, sa bagong kasabutan naagyapoy napulo kasugo kay natural law man na. Gawas sa Sabat nga doon na siya ceremonial element nga maunang nausob siya ang pagpatunong sa adlaw. No, ako naman ning na-explain god sa miagi nga ang Sabat double element, no. Kung nakabasa mo sa sinulat ni Saint Augustine, masabtan yun ninyo kung makasabot lang pud mo, no? Nga sa tanang na sugo sa napulo ka sugo na ay exception nga pinakalahi mao ng Sabat, no? Mo nang dunay changes sa pagpatunong sa adlaw anang day of worship nato kay ang Sabat kuno double element ceremonial og moral. Ang moral padayon, wala na guba, gipadayon na. Mao na nga supak pud ang Katoliko anang wa na day of worship nga parehas na tanang adlaw, no? Naagihapon ang kanang gihisgutan sa Hebreanon 4:8-9 nga naagihapoy pahulay. Pero gipasabot ng daan sa 8 nga lain ng adlaw. Mo nang diskubriho na to. Di ba? Naagihapoy Sabado o naagihapoy pahulay. Pero timan iha kana ganing pag-ingon nga naagihapoy Sabado, dili na sabton specificamente necessarily nga 7th day of the week. Okay, the word Sabbath, pahulay o day of worship. So unya ang Sabbath o Sabado naapoy pagpasabot nga gitumbok yun ng 7th day of the week. Double meaning ang word nga Sabado, pahulay og 7th day of the week. Now, sa Old Testament, ang ilang 7th day, kana yung 7th day of the week. Musugod og trabaho, unang adlaw simana, Domingo, mo nang ikapito, Sabado. No? Ako naman yung na-explain, no? Di ba? O gunya, sa dirigod sa bag-ong kasabutan, ako sang
basahon niya Kolosas 2:14 hangtod sa 17. Matod pa ni Pablo, gipapas niya ang tanantang mga utang. Lakip ang mga kasabutan bahin niini o giwagtang niya ang tanan. Tanan ha? Pinaagi sa paglansang niini dito sa krus. By the way, basig mo ingon mi, giwagtang ang tanan sa kasabutan sa tupa-apil tong napulo kasugo. Diba? Now, ang Catholic exegesis ani, ang panglantaw, ang pagsabot sa napulo kasugo sa daang kasabutan giwagtang. Kay tanan good. Oh? Pero wala gi-apil diha ang bag-ong panglantaw o bag-ong interpretation anang napulo kasugo. Ang iyang moral. Kay padayon man ang iyang moral element. Kay ang daan good nga pagsabot sa napulo kasugo with ceremonial element nga kana bang nakatapot o nakadikit, maura na giundang, maura na giwala. Di ba? Ang pagsabot sa daang kasabutan. Pero ang pagsabot sa bagong kasabutan, wala nagiwala. Ang iyang moral essence of the law. Gani, sa ceremonial essence of the law, naana po'y bago. Kay ang simbahan po nga gitukod ni Kristo, naama po'y authority anang pagdili og pagtugot, binding and loosing, kanang sa Mateo 18:18, nga ang inyong idili, diri syuta, idili sa langit, ang inyong itugot. So parehas anang pista. Giisgutan na diri nga, katong karaan undangan. Pero wala na magpasabot nga dili pwede maghimog bag-ong mga pista ang bag-ong covenant nga people of God, bag-ong Israel. Na ako sang tiwason og basa. Gipapas niya ang tanantang mga utang, lakip ang mga kasabutan bahin niini, o giwagtang niya ang tanan pinaagi sa paglansang niini dito sa krus, o pinaagi sa iyang kamatayon sa krus, gibuntog ni Kristo ang mga espirituhanong pangulo og otoridad, gipasundayag niya ngadto sa tanan ang ilang kapildihan, busa ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo mahitungod sa pagkaon. Timani ha? O ilimnon, timani mga tinahod nga tigpaminaw, nakabantay mo dili kayo ni basa-basahon sa mga 70 Adventist. No? Kay maglisod sila og expound ani, no? Klaro kay giingon ni San Pablo, busa ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo mahitungod sa pagkaon o ilimnon o mahitungod sa mga adlaw nga balaan, katuning sa karaan ha, katong shadow, o sa kasaulugan sa bag-ong bulan, o bahin sa adlaw nga igpapahulay. Kining tanan, mga anino lamang sa mga buta nga umaabot, apan ang katumanan mao si Kristo. No, sa ato pa, ang katumanan di ay sa sugo si Jesus Christ. Sa ato pa, ang pagsabot nato sa napulo kasugo, kinahanglan nakabase na ni Kristo. Dili na nakabase sa pagsabot nila panahon ni Moses. Di ba? Now, si Kristo, ang iyang sabot sa sugo, tungod kay Lord of the Sabbath siya, pwede niya usab-usabon ang kanagaling observance anang Sabat. Kay Lord of the Sabbath man siya, meaning siya may magbuot unsay buhaton sa Sabat. So, bisan pag mulahi sa pagsabot sa karaan, dili isipong paglapas ang iyang gihimo. Parehas anang, sa karaan lagi, magkabuhat ka bisan gamay, sala na ka. Bisag ka ng muhaling nagkagkalayo gani, ang muhaling ka kay maglungag ka, sala na sa daang kasabutan mo na ilang interpretation. Pero pag abot ni Kristo, dili yung nana, dili istrikto. So, makaingon ta nga, sumala sa pagsabot sa mga Hudiyo sa karaan, makaingon ta nga galapas si Kristo. Pero dili man go na isipong paglapas sa Kristohanon nga pagsabot, kay si Kristo, Dios. Di ba? Tag-iyas balaod. So kay tag-iyas balaod, meaning dili nimo maakusahan si Kristo bisag unsaon niya ng adlong ipapahulay nga naglapas siya. Owner of the law. O na concept sa pagsabot sa balaod. Kanang makalapas ka sa ilang ipapahulay sa pagsabot sa daan, batuon ka hangtod mamatay. Pero sa panahon ni Kristo, dili naman ningon nana. Di ba? Mata sa mata, ngipon sa ngipon, di ba? Makalapas ka sa balaod, patay mo tong panahon gali ni David kay underman to sa Judaism. Mao na ang katong ilang mga kontra sa una, pamatyon gyud, di ba? Di ba? Kay gihulagway man ang eye for an eye for an eye. No, gihulagway. Meaning gihulagway sa daang kasabutan, no? Dili pa to mao ha. Nga ang Dios mo silot gyud. Pero kung mayong kagkanus-a, na diha na dili magparehas ang bag-o og daan, no? Kay ang sa karaan gihulagway nga musilot dayon ang Dios, pero sa bag-o ipauktaba man,
ipaadlaw sa paghukuman, di ba? O bitaw ingon si Pablo sa bag-ong kasabutan nga vengeance is mine, meaning sa Dios ra ang panimalos. Muna nga gipapasa Dios ng silot nga kapital, di ba? Sa adlaw na sa paghukom, muna nga ang simbahang Katoliko karon bisan na si authority binding and loosing, mahimong moingon siya o kita anang death penalty kinaaman si authority pero moingon siya ayaw. Para sa anang giingon ni Kristo sa Matthew 3:24 hangtod 30 nga ayaw lang kay unya na sa adlaw sa paghukom, no, gipasabot. So mao na nga mosupak na pud ang simbahan og death penalty, di ba? Muna nga ang simbahan pwede mag-usob-usob by the authority sa nga gikan ni Kristo. Pero dili mausob lang ng moral essence of the law. Pras anang ayaw panapaw, ayaw pangawat, tahora ang imong inahan. Dili na mawala. Pero kanang Sabat na amang good sa ceremonial element. Mao nang gi-appeal siya sa ceremonial. Di ba? Kay kung ang Sabat walay ceremonial element, dili unta i-appeal ni Pablo diri sa Kolosas. Di ba? O tanawa. Sa tanang naa sa napulo kasugo, ngano ang Sabat ra may gi-appeal ni Pablo sa mga listahan sa ceremonial. Di ba? Tanawa ha? Giingon diri. Akong basahon 16:17. Busa ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo mahitungod sa pagkaon, ilimnon o mahitungod sa mga adlaw nga balaan o sa kasaulugan sa bag-ong bulan bahin sa adlaw nga igpapahulay. Kining tanan mga anino lamang sa mga butang o maabot apan ang katumanan mao si Kristo. Timani ha? Only adlang igpapahulay o Sabat ang giapil ni Pablo sa listahan sa mga seremonyal. Pero wala na magpasabot nga kay giapil niya walay moral essence o natural essence ang igpapahulay. Kay nag-ingon man pod ang writer anang Hebrews nga naa gihapoy pahulay, meaning nagihapoy day of worship, no? Hebrehanon 4:9. Pero ang iyang gitumbok ana ang moral essence. Nga sa usa ka semana naa gyud day of worship. Pwede na tawgon og ikapito kay any day good sa diha sa semana mahimong ikapito man na kung lahi-lahi o dili parehas ang imong first day of work. Mao na nga sa balaod giklaro man nga ang Sabat ikapito na human sa unom ka adlaw sunod-sunod nga trabaho. Not necessarily seventh day of the week. Lahi man ang moingon kag seventh day of the week o seventh day after 6 days works. Na unsa may napatik sa sugo? Seventh day of the week ba? No? Dili. Ang giingon sa sugo, sa moral law, unom ka adlaw trabaho, ikapito pahulay. So ang ikapito na human sa unom ka adlaw sunod-sunod na trabaho. Not necessarily seventh day of the week. Natunong lang seventh day of the week ang old covenant nga igpapahulay. Pero kadtong ilang igpapahulay lagi landong man, mao nang ilisan, mao nang gipaabot ang bag-o. So mao na diri na ta ni Kristo. Unya si Kristo sa iyang panahon gyud sa dihang bag-o pa nagsugod ang iyang katawhan, dili na automatic mawala dayon ang pagbantay sa adlaw Sabado o pagrespeto ana. Gani si Kristo sa wa pa siya mamatay, obligado man siya mo join gyud anang interpretation sa mga Hudiyo nga mutambong gyud og adlaw Sabado, seventh day of the week man to ila. Then mo apil pud siya pista. Di ba? O nang si Kristo dili katingala mo apil og pista sa mga Hudiyo katong sa karaan ngano man Jiwi, Hudiyo si Kristo. Pero timan ang duha ka covenant dili parehas. So meaning kadtong daang kasabutan nga pagsabot sa sugo dili patumao. Meaning kinahanglan matapos to kay ilisdan na pod. Unya ang culmination sa daang kasabutan kadtong kamatayon ni Kristo, di ba? Klaro kay sa gibasa na to sa kamatayon ni Kristo. Mao na nga after the death of Jesus Christ, Christians dili na obligado sa karaang tugon, no? Nga pagsabot. Mao bitaw diya sa Buhat 13:39, dili kuno ta matarungon sa daang kasabutan. Matarungon ta ni Kristo. So, mga igsuon, dili ko ka eksplikar anig maayo tanan. Kay wa na ko'y panahon sa kaminuto na lang. Now, mauna nga sa laktod, ako ning ipadayon sunod Domingo, nga sa bag-ong tugon, kay lahi naman ang pagsabot, mauna nga katong daang kasabutan, isipon na tong sayop. Pero sa ilang covenant, dili to sayop, no? Kay ilang man tong covenant. Pero sa bag-ong kasabutan, kay lahi naman pod, mauna nga ang daang kasabutan, isipon na nga sayop. Mauna ang ilisdan. Aniya, giingon diha, Hebrehanon 8:7. Kung wala pa'y sayop katong unang kasabutan, wala unta kinahanglan na ang ikaduha, no? Hebrehanon 8:7.
So mauna nga sa bagong kasabutan isipong sayop na tong daan. So dili na ta mo mutuo ha to. Kay sayop naman to ang panglantaw. Pero wala na magpasabot nga wala na napulo ka sugo kay giapil man gihapon ni Kristo ang moral law sa napulo ka sugo. Di ba law? Iba mo nang naagihapoy pagsunod anang ayaw pagbaton og laing Dios, di ka mangawat, di ka manapaw, naagihapon. Gawas ato mga ceremonial element of the law nga kinahanglang ilisda na pod sa bag-o. Nya hinay-hinay ra ba na? Di ba? Mao na nga kanang sa Isayas nga silutan tong magkaonog kanang baboy, now ang maigo ana kadtong na under sa Old Covenant. Nya kita mga Kristohanon wa man ta ma-apil sa Old Covenant, na man ta sa bagong kasabutan. So hukman ta base sa pagsabot nga Kristohanon. So dili ta masilutan ana kung kuan wala na ta magbawal anong pagkaon og baboy kay dili naman na nyo Covenant teaching ni Jesus Christ, no? So mao na mga tinahod nga tigpaminaw, no? Ako ning i-detalye na pod sa sunod Domingo pohon kay wa natay higayon og basin makaapil pud ta sa sangkaon niya, no, alauna og sa tulumanon sa Catholic Faith Defenders alas 8 sa gabi. So sanglit wa naman tay igong banahon, no? Pasensya, no? Kadtong wa pa nato hisguti pag-ayo. So naa pa man po yung sunod, no? So atong enang atangan na po sunod Domingo pohon, no? Okay, sige apon, wa naman kita igong panahon. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, o sa atong obispo, no, diri sa Diocese of Dipolog, Monsignor Severo Caermari, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. DXDR Tatak RMN. Prime Bar, hindi lang puti, kisla